ang season sa mga cherry blossom sa Japan. Apan dinhi sa atua sa Pilipinas, nagsugod pa lang kini sa pagpamukadkad. Kining matang sa cherry blossoms gitawag og Palawan cherry blossoms o punong balayog nga manggawa sa mga buwak panahon sa ting-init. Maog makadani gayud kini og atensyon sa tanang residente ug sa mga turista nga makaagi dinhi. Sagol nga kolor puti o color pink ang mga buwak sa Palawan cherry blossoms ug makaparelax gayud sa pananaw. Gumikan kay anaara kini nahimutang sa kilid sa simbahan, pwede pud nga bisitahon ang karaang Pinoy-anan sa Our Lady of Divine Providence. Samtang sa lungsod usab sa Enrique Villanueva, Bohol, color puwa ngadto sa color orange ang mga buwak sa kahoy nga flame of fire nga tree nga makapangmungi-ngi usab ang mga buwak sa pagkakaron. Anaara pod sa kilid sa highway ang flame tree maong makadani kini sa pananaw sa mga motorista.